Mga taong bulahan. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibuok yuta. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kung biay-biayon ug daog-daogon sa mga tawo ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo.